Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya o mo ni ang akong paansiran ninyo karon. Unsay saktong ibutang din sa blank space? Drive, drove, would drive, had driven. Sige atong tan-awon kung nakapili mo og sakto. Uy, had driven ang sakto, ang letter D sa choices. Nga naman. Kani nga sitwasyon nagpakita og pagbasol or pagmahay tungod sa nahitabo sa past. Kung mas nag-amping pa lang sa pag-drive ingon sa sentence, wala unta nahitabo ang aksidente. Kasagaran kung magmahay ta, mag-imagine ka sa lain unta nga gibuhat nato para malikayan nato ang atong mga pagmahay. Kasagaran wata kauyon sa mga resulta sa atong mga gipili nga actions. So kani nga part sa atong pagmahay o pagbasol or regret, ma-express ni nato gamit ang third conditional sentence na structure. Now kaning atong giansiran, kaning atong sample nga sentence, kaning gilinginan, mao ni ang third conditional sentence. Now nganong gitawag man ni siya og third conditional sentence? Kay naaman po'y laing mga conditionals good. So, gawa sa third conditional, napod ay first o second conditional. Napod gani zero o mixed conditionals. Gi-categorize ran sila through numbers aron dali ra timan-an. Naa-jud sila laing term or name, pero dili isa lang ta mag-discuss aning ubang mga conditionals. Ang third lang atong focus karon based sa item nga gipaansiran sa inyo ha. So, kanang third conditional, mo na gitawag og past and real conditional. Past kay about man sa past actions or past nga situations. Unreal conditional kay nasa unang-una rin nimo, bunga rin sa imong mga pagmahay. Dili ni siya mao ang tinuod nga nahitabo sa past. Imaginary ra ang condition nga hinungdan nga mahimo ang imaginary nga resulting action. So, mo ni ang pag-wish or pag-imagine sa laing panghitabo or possibility nga dili mo ay nahitabo sa past. Kini ang wishful thinking nga kung lain palang unta ang inyong gibuhat, lain pud unta ang mahimong resulta. So, mabalik ta sa atong sample sentence ha. Ingon siya, "It was my fault. If I had driven more carefully, the accident wouldn't have happened." Ang tinuod nga kondisyon nga hinungdan sa aksidente, wala ka mag-drive more carefully. I didn't drive more carefully. Ang tinuod nga nahitabong resulta sa wala pag-amping sa pag-drive na aksidente. So, the accident happened. Mo ni nahitabo sa past. Ug tungod ani adunay pagbasol nga nang wala mag-drive more carefully. So, sa pagbasol, gi-imagine niya ang lain untang gibuhat aron lahi ang resulta aron dili moabot sa resulta nga pagka-aksidente. So, gi-imagine niya nga kay wala man siya mag-drive carefully, gi-imagine niya nga nag-drive ko ug mas careful pa ko sa pag-drive. Nahitabo ang aksidente, wala unta mahitabo ang aksidente. So, i-imagine ra niya ang other possibility nga mas nindot unta. So, ang cause ani ang condition, wala mag-drive more carefully. O ang resulta, ang consequence, tungod kay wala mag-drive more carefully, na aksidente. Aning unreal past, ang regret ni express pinaagi sa paghunahuna sa lain nga pwede untang gibuhat para malikayan ang resultang wala mao yun. Resulta nga nakakos sa regret. Pero owahin na ang tanan, nahitabo na. Kutob na lang sa pagbasol o pag-imagine. So wala na'y mabuhat. So nagbasol siya nga nang wa siya nag-drive more carefully. Mga gi-imagine niya, if I had driven more carefully, mo niya ang unreal condition. Condition siya nga mo ay mahimong hinungdan kung unsay mahimong resulta. Kung nag-drive pa lang more carefully, wala unta to mahitabo ang aksidente. Mo pud niya ang imaginary nga result. So unreal siya kay di man siya mao ang nahitabo jud. Pero wala nay mabuhat. Kay human naman. Imagination na lang ni tanan. So move on na lang dapat. Pero kung kinahanglan sa jud nimo i-express ang imong gibati nga pagmahay o pagbasol, gamit lang ang third conditional sentence. Sunda lang ang sakto nga sentence o verb patterns aron di ta masipyat sa atong mga pagmahay. So basically, ang
third conditional sentence, usa na siya ka complex sentence na siya duha ka parts, ang main clause o ang if clause. Ang main clause didto na mahitabo ang imong gi-imagine nga resulta. Ug ang if clause kasagaran ang mga wa nimo ganahin nga action, imaginary condition ang mahimong cause sa resulta. Dito na ang if. Ang condition, ang kung mao pa lang yung sitwasyon or kung mao pa lang ni akong gibuhat, mo na si if clause. Pwedeng mo na ang main clause dayon sundan sa if clause. Baranang the accident wouldn't have happened so that if I had driven more carefully. Pwede po na ito ipauna ang if clause pero dapat ay kama kung isuwat siya. So if I had driven more carefully, the accident wouldn't have happened. Now, take note na kada parts ani ang main clause of if clause na siya'y verb forms or verb patterns na unique sa ilaha. So, pag ang imong if clause, ang imong imaginary condition, ang kung, ang iyahang verb din had, or pwede po negative, had not, plus past participle, past perfect form. Ang main clause po, would, or pwede siya na negative, plus have plus past participle. So, mo ni ang atong if clause, ang iyang verb, had plus past participle, had driven. If I had driven more carefully, yang main clause, ang katong himong resulta nga imaginary ra. Ang iyang verb, would, pwede po siya negative, depende sa imuhang meaning, plus have plus past participle. The accident wouldn't have happened. Sige, matawag taglay example para makita nato ang mga verb forms o ang meaning po niya. Ang nahitabo ani, I cheated on her, so she broke up with me. Nagmahay ka, kagibuwagan ka, nag-imagine dayon ka, o unsa-unta ang imuhang gibuhat aron dili ka mabot sa imong pagmahay. Pwede ang imong imaginary condition, ang imong if clause, inani. If I hadn't cheated on her, so had, negative form siya, plus past participle. Or if I had been faithful to her, so had plus been, past participle yapon. Dayon ang imong imaginary nga resulta, ang dili unta nimo mahayan. Pwede mo ingon ka nga dili unta mo magbuwag or magpabilin unta siya nimo nga uyab. So, she wouldn't have broken up with me. Wouldn't plus have plus past participle. Or would have stayed. Would plus have plus past participle. So, kung atong balikan ang gipaansiran ninyo, ang gi-blank din ang verb form, ang verb pattern para sa if clause. Mao na siya nga had driven ang para sa blank space. Kay if clause man sa third conditional, ang iyang pattern had, pwede negative form, plus past participle. So natay had din na po tayo past participle. Dito kagamit o drive din kay ang simple present tense pang first conditional na siya nga if clause. Di po ta kagamit og drove kay ang simple past tense pang second conditional po da siya nga if clause. Ang would drive po, would plus base form, dili siya pang if clause but pang main clause na siya. Pero dili po da siya pang third conditional, pang second conditional na siya nga main clause. So, ang had driven ang sakto din So, my advice, aron dili ka ma-stress sa paghimog ng ani nga sentence, ayun na lang og mahay-mahay din move on na dayon. Bitaw, mo ni ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video lesson, please i-share ni sa uban aron maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day!